Kining adultery mao ni ang number one na kontra sa kaminyoon. Nya tungod ni ining adultery nga atong labanan na himong legal ang divorce. Nahimo sang legal ang abortion sa kasagaran sa mga nasod tungod kay mag-adultery, mamabdos man wa agdamha niya wa sa timing mahibaw-an unya na ang amahan kabit di ay i-abort na lang. Nya kining adultery nga naa sa atong 10 commandments, tanan gid ni nga sexual activities nga wa gitugot sa Ginoo. Maoy ni cover ba kanang you shall not commit adultery, ni cover na siya sa tanang sexual activities nga wa gitugot sa Ginoo, sama sa homosexual activities, premarital sex, ana. Mao na nga dako kay nig scope nya si Kristo mihatag nato karon og mga kining explanation asa gyud abot ning adultery. Dili ra di ay ang adultery sa words and actions, hasta di ay sa huna-huna. Kay kun words and actions murag kasagaran exempted ming mga pare, kay di man kay may musulti ana. Pero kung moabot na sunahuna, murag number one tingali ni awa. O na sa hunahuna, nga naman, kay kining atong hunahuna, mao ni ang sinugdanan nga puy-an sa yawa. Ngalingian na imong tupad, ina kumusta imong hunahuna, way yawa. Ano ba, hunahuna ni mo ba? Ay, usahay, buutan kay tagnaong, pero yawanon kay taghunahuna. Kana deng moingon tang bad thoughts, evil thoughts. Nya kani siyang maong hunahuna nga dautan, equivalent ra day na siya sa aktual nga buhat. Muna kanang uban moingon, wa man ko magpatay padre. Pero siyang hunahuna gasige ingon, may ratag matay kay, may ratag matay ka. Ana, awa na, nakapatay na kana. Mao ra sa nang divorce. Muna nga si Kristo gi-emphasize kiniya nakaron kanus aman i-allow sa Ginoo ang pagpakigbulag sa balaod ni Moises tungod sa ilang hard-headedness niya. Ang mga bana man sa una mo'y authority, basta musuwat ang bana og sulat pagpakigbulag, buwag na sila. Pero si Kristo naghisgot og gawas kon nagluib ang asawa na nagluib. Pero sa gibutan, gawas kung nagluib ang bana. Alkansim ning asawa ni. Pero kanisang pagsulti ni Kristo sa pagluib, dako sa disyag scope, mo ni ang gi-estudyuhan karon sa simbahan, kay mura magugusahay na ama sa tay annulment din sa simbahan, niya kanang mura bag gibrand ba nga, nitugot di ay og divorce ang simbahan. Ana, doon na ni siya'y deeper meaning. Naani uban karong translation sa Bible nga niingon, unless the marriage is unlawful. Mao na siya tinuod nga gibasihan sa simbahan nga dunay mga kaminyoon nga dili valid, dili balido tungod kay dunay presence sa gitawag nato nas in English og impediment, kana bang makapugong, makababag sa lunsay og tininuod nga pag-uyon. Ug unsa man ni ang gauna gid number 1, psychological incapacity. Kana bang mga tao nga di gyud sa ilang hunahuna ba, di gyud makatuman sa obligasyon og mga buluhaton sa kaminyoon, sama anang nalulong sa bisyo sa drugs. Ang drug addict din amang ginani mo matudluan niya, ug mao nay magminyo, automatic invalid ang marriage, labi na gyud og maproven nga nadaot ang iyang utok sa drugs. Nasa mga tao nga kanang bipolar ba nga grabe nga bipolar nga karon
mao niyang isulti sunod lain na sad incapacity gyapon na ngano man tungod kay karon yes siya kaugma muno naman sad na jadi mana niya mapugnan kana sunod kaning limbong kanang deceit kana bang mamakak ang laki nga ikaw ra gyud wa jud kay laing babae wa gyud nya doon na din napaanakan nya gisulti na niya nya ang babae nakaminyo niya nagsige ang babae basta ha tinuod ka nga ako ra gyud o lagi wa ka mosalig aning kaanis nako unya inig ka minyo na mahibaw-an nga naa day anak dito lain wa deceit na siya mao na nga ma-invalid pud na napay daghan og kanang mapugos tawag ko na tog shotgun unsa na marriage kana bang ingnon gidikanan ba dong kailabya ka diya mong kaliwat unya ang laki na sipyat ra gyud ba kay dito ra gitos diskuhan niya natukhang kay nadaot sa kanang disco nya angkas-angkas des motor kadlaw ng dako pag humas disco anang tinukhangay dito sa gunoyan unya namabdos man wa koy gusto ang laki na ingnon des gidikanan dong kay bawo biya kag kinsa ning imong gi kuan kabangga sos pakasli gina di gani kay bawo na kag unsay mahitabo nimo mapugos og pakasal kana gitawag sad na siya og out of fear wa gyapon na invalid gyapon mao na i-declare sa simbahan pero ang divorce lahi valid ang marriage unya wa naman magkasinabot pag abot sa panahon gihimong invalid ang valid. Mao na siya divorce. Pero bisan pa man unsay rason ang sa Ginoo ang konsentrasyon niya mao ang sala. Ingon siya, kung imo ning buwagan, basig ikay makaingon nga makasa na ni Hinoon siya kay magminyo niya niglain di makasa. Nya katusang mga sawa niya makasa na sad mamultiply ang sala. Nya ikaw sad nga nakigbuwag nga sawas kaglain nasala na sad katusang nakigminyo nimo nakasaha na pud to ang inyong mga anak nga nagmahay-mahay nganong gibiyaan sila nganong wa nay nag-care nilang ginikanan masuko na sad to sala na sad mamultiply ang sala murabag ka na bang tumor ba nga inigbuak nimo masa na inig biopsy mo spread yung virus mo ditsog stage 4 ako mo na Nya sa may gusto ninyo, divorce o sala? Adide. Sayo ko pagpangutana da. Ang sa may gusto ninyo nga why divorce o sala? Ang sa gusto ninyo? Why divorce o sala? Why divorce? Bahala nag mga wingig ng imong naon. Kulatahon ka. Sa unang pagbasa, si Elias nakaingos, Ginoo Lord, ikaw biagi akong gialagaran. Pero ang tanang tao karon sa Israel ni kontra na nimo. Ang tanan nimo mga propeta nga kauban nako ilang gipamatay. Ako na lang usa na hibilin. Ila sa kung gustong patyon. Doon ay panahon sa kaminyoon nga murag ikaw na lang usa ang naningkamot nga magpabilin nga lig-on ang inyong kaminyoon. Di ba na yung sus, Father, lisod kaayo. Ako na lang nag-effort gyud to save our marriage. Wa na ginay pakialam ng yawaan na. Yang saman, mupadayon o dili? Tubag. Kana bang ikaw na lang gyud, murag ikaw na lang gyud naghunahuna nga I will save this marriage. Unya ang uban, ang imong bana o ang imong asawa, tuwa patuyang yang bisyo, wa na gyud pakialam. Asawan, padayon dili. Si Elias moaksyon na sa doon tag give up. Ingon den Ginoo, hoy, ay pagtago diha, ay pagmukmok diha. Kanaog ngadtos katawhan. Kanaog ngadto. Nya ingon dayon, unsa may akong buhaton? Sunda lang ko. Sa ato pa, ang Ginoo maoy nagbuot unsay buhaton. Siya dihugin ni si Kuan aron mahimong hari sa Syria, dihugin ni si Kuan aron mahimong hari sa Israel, dihugin ni si Kuan aron mahimong propeta. Ang Ginoo na aday say solusyon.
Mao na ang gustos Ginoo, bisag mura na lang ikaw maoy naas kaminyo o ninyo nga nag-effort, do not give up. Mo nang do natay panultihon sa or panaads kaminyo o na kita naman kamo ba naamoy panaads kaminyo on. Anong maapil man ko, di ba kani slip of the tongue, no? Kanang kamo naamoy panaads kaminyo on nga nag-ingon sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. O, di ba? Panahon sa kalipay, siguro man jud kung kuyog na nimo imong bana or imong asawa. Pero inig-abot sa kasakit, di na mo kuyog nimo. Kasagaran, kinsa may kuyog nimo? Ang Ginoo. Don't worry, ang Ginoo mo ay kuyog nimo. Panahon sa kahamugaway ay kuyog gina nimo. Og daghan kag kwarta, kuyog gina, mura gina siyag alimatok magsigi ginag sikit nimo. Tan-awag wa nay kwarta, mobuwag na nimo. Kinsa may kuyog nimo? Sa kapitos ang Ginoo. Blessed are you who are poor. Di ba? Sa panahon nga may kaglawas, healthy kayo ka, nindot kayo mong relasyon, tanawag masakit ka, di ba? Usahay, singhaga na lang ka, biya-biyaan na ka, no? Asawa paralyzed, niya ang bana 28 anyos pa, niya ang asawa 27 na paralyzed, oy, kusog pa kayo activity nga to ang may dili paralyzed silingan hugot pa kay gaangay ari gyud ka aring nahiwi ng baba gaana na dire sige na lang kag limpyo ana to say humot dito anya unsa may imong buhaton og nasakit na ka nya biya-biyaan pag gyud ka ayaw pagbahay ang Ginoo kuyog nimo I was sick and you care for me di ba? Ano wa man mo motuo sa akong explanation. Basta ko Ginoo, ayaw paghimog desisyon nga makapahimuwag nimo nako bisa na lang sa imong hunahuna, ayaw buwag nako. Kita maoy dili mag-divorce. Nya kun ang Ginoo uban ka nato, ang tanan mahimo. If God is with us, who can be against us? If God is with us, nothing is impossible. Di ba? Muna, kinibitarong atong kahimtang, daghan na kayong krisis sa kalibutan, daghan na kayong mga kuyaw, nga mga predictions, tungod aning gubat, tungod aning global warming, tungod aning mga virus, daghan kayo. Dili nato matugkad, dili na nato masulbad sa ato lang kaugalingong paningkamot. Unsa may buhaton nato karon, balik kita sa Ginoo. Balik Ginoo. Ingnang Ginoo Lord, kuyog ta. Tudloi ko unsay angayng buhaton. Ano? Nya inig abot na ni anang maong conviction, unsa may mahitabo? Ang Ginoo mo'y mopakita sa iyang gahom. Kinibitang ato dinhing mga projects dagko naman pero napamagitay dakong project sige madyo kog baligyag slot Lord gamay ra manghalin ang Ginoo mao ni buhata na pag fasting luhod-luhod diha nga iampo nang wa manghatag para manghatag ako abitaw sa Lord no ampo-ampo sa ko para sa mga wa manghatag na unta nay mga anhi dinhi padiroy makonsensya mo sa tanang imong gisulti nako ayaw ka konsensya kinahanglan malipayon kang mohatag dili kay murag na konsensya kay ug wa nay mo pa konsensya nimo di sato pa din na ka mohatag unya unsa may mahitabo dunay nindot nga buhaton ang Ginoo taliwa sa bati nga sitwasyon. Si Elias, giilisa ni Eliseo, o si Eliseo mo na'y nakapalambo og balik sa nasod sa Israel. Unya, ang pagkabati, pagyog kaayo, giilisa na sad og bag-ong propeta, og hari, nga mao si Kristo, og si Kristo na mao'y mi
pakuyanap sa tibuok kalibutan unsaon paghigugma ang Ginoo niabot na dinhi sa San Vicente Ferrer Paris, Liloan. Layo man kay ito, Jerusalem. Kamo giting ni. Kisa may nakaadto nyo Jerusalem be. Taas ang kamot. Wala pa. Naiduha. Ako nakaadto na sa ko dito. Tulo ra mi kabuok. Pero ang pagtuo, dugay na kayong niabot din eh. Pila na ni katuig din his Liloan niabot ang pagtuo. 500 years na. Di ba? Sa ato pa, ang Ginoo nagimo itong kuyog, bisan pag imposible, mahimong posible. Muna sa kaminyoon sad, siguro agyod na ang imong kuyog Ginoo, dili lang ang imong asawa, di lang ang imong bana. Napayuban mo ingon nga, sus, di pa lang tungod sa mga anak pa der. Oh, ang anak na nimo mo'y rason, nganong mo puyo ka? I don't have any reason to remain in our marriage. Kay, wa na gyud ko'y rason, wa sad may anak. Unya, bana sad nako, sigihan lang kong bunog. Wa na gyud ko'y rason. Ang dako dihang rason, kuyog nimong Ginoo. Ano yung pinakadakong rason? Wa na jud ko'y rason nga mo serve pa ko di simbahan kay sigihan lang kong kasaba sa pari, iwali pagyud ko. Ang dakong rason nga mo pabilin ka haron atakihon as kasing-kasing ang pari sa kalagot. Oh, ngano ikaw man mo biya nga ang pari come and go man na siya, ikaw parishioner man ka diha. Sunga-sunga ng pari, tanaw na tong mo patay bagyod. Tanawa, di ba? Ang pari mo magpabalhin yun. Bishop, ibalhin lang ko, makapatay niya ko aning animal dako, ano man gining sige ko. Ingon sang bishop, ay ka-animal gining paria. Ato na lang ning ibalhin. Di mauli ana ka. Pero bitaw ang kuyog nat o kun ang Ginoo kuyog nato ang magpatigbabaw sa tong kasing-kasing maogyod ang gugma. Nya kung kita mahigugma ang tanan natong adlaw o tibuok natong kinabuhi puno gyud sa kalipay kay ang gugma mo resulta mo bunga gid na og kalipay muna muhunong nagaitag higugma sa madihas kaminyoon wa na gyud kalipay nga moabot sa atong kinabuhi matud pang Kristo itambog ka sa impyerno ang lugar nga wa na gyud kalipay pila ka kabuok ron balay nga mura nag-impyerno ang ilang paminaw no tungod kay mihunong sa paghigugma. Manindog na tang mga mahigugmaon.